Wanggarod. Nag-video pa yung kunam. Oh, nalpas datoy. Sige la, naaklon ko, hindi ko na asan na ngay nga ayatan. Kailang kanya, ko na salon at mo, sige, bye Oliver. Oh. Nakuloy ka na daw sa gamin. Daw sa yan mo pa yun. Ay, hindi, kas makasano dahi di. Dapat gawin, may surat nga imbitan ni. Nga nalipata mo. Fresh na. Di ba, horta nga duwa. Uy, na matanda anak. Ipayo na lang. Ano Ang kabirukon na? Uy, baka nalpas nagpaiso na ito. Pati gidyano dito. Uy, siya, malagit ko. Nag-filter tayo. Uy, duwa tala ito. At dati dyano na, dyano malabsan. Iso nga baka amin na ito, nalpas tayo. Kasi adamot day ko ay adamot day ko na. Adamot day Oliver na idza eh. Nang nagmikat adamot day first scene na. Oh, iso nga baka napakakuha lang amo nung nalataw na niya. Baka iso nga kompleto day ko. Well. Aray sa kago na nalipata. Laglagi pang tayo mo. Uy. Tanipakot ko. Kauray siya no malipata. Di din sabog gamin ko sungan tanan di nako anday ta. Wen ano sa inyo na nakadugod. Labas ko na nag-imbus ng tagaytan. Malagip po kami na. 159 ang ka. 161 mo, di dyan nag-filter kaya duwa. 161? Unta. 161? Wala filter ka. Awan din nakasave di dyan nga completion di dyan. Denggen taman dayto. May kilo na dito, kita man din. Denggan nyo din naka-filter. Denggen taman din naka-filter. Kasi Hindi siya nyawat kami. 161 voicing 36. Ulit ko. 6. Adaman ang instant kanyak ni Jano a video. That is kun... Akita kayo mali? Hello, Oliver. Kumusta ka? Di maganda ni Jinky. So,
Tikaw-tikaw. 160. Uy, ngay, matandaan na tayo dito at nag-filtered kami nag-pies. Baka nakalasin kayo. Baka di first seal. Ija ba? Ano? 161 mati ayan na di naka-filter. 161. Ay, 161, 160 gayam. Naka-filtered na... Uy, yung adaday jay. Adama di jay. O, bridge 6. Naka-filtered. Adaday Mhm. toy. Ah! Aguray. Bali duwan sa bali man hindi pa. Grade 6. Tsaka ko ano, naglabas-labas siya manungal daw, di mapalabas ng Uy, pata. malipatan. Santo di series ni Usip. Idi, ay sa baligam dito ko na nakalagip nga mang baliw. Sige man, sipsiputan yung tuman. Mm. Sa lupan to. Tapos, inya di ayon, inya nga ba? Dito'y bridge 12 tan. Skikiti. Just kay. Ay, just kay. Ayang kon. Si ka nga min, miss nga nalpastan. Ang takas lagarod nga nakwak. Miss nga nalpasta yun. Sa bali mo nga kon, sa bali mo gayam. No maminsan kat kwa, iisong nalpas day to yun, jilabas, kung kunam to, isusurat mo ijilikot, jikastoy ni o. Nalpas day to Garod yun. nga nalipat. Nalate ni Jano, iso nga nalabsan. O. Tatan, into no di maikadwa nga sentence mon, completed day to yun, iti oras nga kastoy-kastoy. Dayon, Detalyado. one, Wan nga kasi paiso. kakaro no, manungal daw, nga hantay nga nag-recording. Malipatanan. So nga rod, garod amuray ito, no, na-review ko no niya. So nga Kasi- ko nakanalpas. Malagip kong, win ata namin ano namot piman nga binidyoan isuda nga i-send na kan ni Uy. Oliver. Si kagamin, nalpasta ko nga dayton. Ko malay ko nga inom. Pwede ang dubli-dubli ta. Ayan nan.
Sound check. Barog. Kat saan ada kayo tinaikat? Takaasimat ni mamam. Mailiw. Mailiw. Mailiw ka na hinkan ka. Oh, Richard. Nakaumay ka man dito farm. Saan anas kayo nga umadayo ka? Takaasimat ni mamam. Mailiw ka na yun kan ka. No agabrod ka. Saan anas kayo? No agabrod ka. Saan anas kayo nga agabrod ka? Yan, yan. Eh, Baka di nag-iilis. ayan na rin tayo, Pit. Yay. Ay, awan na si Bridge to nga. Tasim. Ay. Ba nag-reg na kayo? Yan nga, matayo ka, takaasimot ni mamang amailiw ka. No, agabrod ka. Saan Mailiw alas ka na yun kan ka. No, ang yes, guy. Wen, tuloy na. Mabalik. No, aga po. Asan na nasa Saan anas? Saan anas Saan kayo ang nga ka? umadayo? Takaas ni mamam. Mailiw ka na yun kan ka. No agabrod. Madi. Ni mamam. Baliwag na lang. Mailiw ka na yun kan ka. Ijay umadayo ka lang, Angkal. Na ikari iti tunggal may san anas kan. Saan anas kayo nga umadayo ka? Takaasimat ni mamam. Mailiw ka na yun kan ka. No agabrod ka. Saan anas kayo nga agabrod ka? Baraw ka. January. Bridge 3. Oh, Richard. Nakaumay ka man dito farm. Anda ka di importante nga ibagam. Awan matkit di, Jan, ho? Sana ka di makasingakan ka. Apay kumaama kasi nga ka ngay. Agyamanak. Jan, ho? Kumusta ang dates kan Jinky? Anya ti makunam ita kadakwada? Agtalag ka din kadakwada? Mapagtalkandan. Day talang, tatalaga saan amabalin arumwarda iti inaladan ti farm. Kasta. Awan makuna kadakwada. Tuloy na ganyan. Tamakita ka narap. Kasta ka di. Saan amabalin arumwarda iti inaladan ti farm. Kasta ka di. Aywan, sige. Ito nga. Nyamatan. Nagtuloy-tuloy. Iti inaladan ti farm. Kasta ka di. Un, kun awan makunak kadakwada. Tamakitak anaragsakdan ngagtrabaho dito farm. Kanayon dan ngagkuy-kuyog. Sakit, makitak idan ngagkatawa. Saan akas ini, akanayon anakunas tirupada. Nasayat no kasta. Apay ka di? Panagkunak kat awan matenti parikot. Kang runan na. Adda ka mapagtalkan agayim na. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Richard? Kas kamulagpakpakadan. Wenjano. Kayat ko ti umadayo. Sana bale, tawan maten pa kay sagmakan ni Elisa. Aguray ka. Apay anaskan nga umadayo ka. Anda dagitinaskan nga aramidak, Jano. Sige. Katawan pagdanagam kini Elisa. Taawan pa kaisagma ka na ditoy. Kat iti kanito nga daparikot. Awagan kan tulatan iti cellphone mo. Wenjano, katagyaman na. Mitis. Mitis kan bit. Dukasta,
Saan ka nga abroad, Richard, anak? Saanin, mama eh. Da kayo ti pampanunutek. Oh, agyaman anak. Richard Barok. No ni Elisa, ti kayat mo aliklikan, iso nga umadayo ka. Agyan kalatan, ija Isabela. Wen, auntie. Ay, anya nga min, ti sapulad ni Elisa ya. Apay, kayat. Ni Oliver nga minti ay ayatan na, auntie. Awan mabalin tayo. No kasta talaga tirik nana. Ijay kalatan Isabela nga agnaad, anak. Saanon anaskan nga agabrod ka? Tatalaga ajak kayat nga umadayo ka kanyak, anak ko. Wen, mama, patgan kayo. Saan ako nga agabrod pa eh. Kaano nga rob, ti pa nagsubli tayo ija Isabela, Barok. Inton bigat matlaing, auntie. Agsubli tayo ni Ije Isabela. Dunik. Dunik. Hello to. Senyora, naitulod yaw da dun layaw kan dunya janait. Kas Katsa. Kas. Hello kadagiti 8,000 viewers. Please support our new channel. Senyora, naitulod yaw da dun layaw kan dunya janait. Kas nadlaw kaw, awan parikaw. Ngamin, naragsak kayo mat nagkukuyawg. Wandong, gaputan na amiris ni Abalayan Janet, ngawan basol mekin ni Romeo. Tati talaga nagbasol, kat ti anak da. Awanan parikaw, senyora. Husto ka, dong. Senyora, nadlaw kaw nga awan matan parikot ni. Wandong, kami na dua. Una, ngamin, naka-holding hands kayo pa adwa, senyora. Kas kayo lagin inarm pa ilang. Si kadong Ha? tilamad-madlaw mo. Wen, senyora. Maragsakan na ka makakit-kita kada kayo ang naka-holding hands. Sapay ko ma, tagtultuloy dayta, senyora. Panagkunam ka di, kat saan? Saan matkit day, senyora? Ngamin, panagkunak, kat talaga. In love ni Sir Senyor. Sana in love man, in love ni Senyor ka. Panagkunak, kat talaga nagbalbaliw kayaw. Isuan na in love ni Senyor kada kayaw, senyora. Daytoy je na i-voicing, grade 6. Tapos labas daytoy 7 ni Eliza. Tapos Donnie Don, Bridget. grade 8. Romeo, kayat ko ti mapan ija Isabela. Kayat ko nga asikasuan ti balay tayo ijay. Kayat ko ti gumatang iti salaset para ijay. Saan ka na gumatang? Mangipanak-latan ni Jay. Nagadayo dito'y apagkapuan. Nyamutan, ti salaset. Uy. Ni Marites. Saan ka na gumatang? Mangipanak-latan ni Jay. Nagadayo dito'y apagkapuan ti salaset, Romeo. At tinasayaat, sumurot kalangan. Tasi ka amis mo ti mangkita iti gatangan ta. Sige. Sikati makam mo. Adda nakita kaya Isabela apaggatangan iti nagpipintas a salaset. Sige, Marita. Agbiyahe ta nga ruta ninton bigat nga agpa Isabela. Ala, sikati makam mo, Marita. Mitis BP. Bridge 9. Bridge 9. Tapos Adata yun dito Isabela, Richard, anak. Ay, kailiw konti paradise. Naragragsak ijay, ngam ditaw. Di kagdanag manang Virginia. Mapantanto manon ijay. Ewan agsubli tanto ijay. Mala,
Agtugaw kayo pa ilang dito'y salas. Tainak mangisagana iti pagpalami es. Sige, Manang. Datay man Pagpalamis. ko Bukod. Daday tayo naluklog. Awan asuka. Agtugaw kayo pa ilang dito'y salas. Tainak mangisagana iti pagpalami es. Sige, Manang. Sika di Ada nagsardeng Ay, alugan. wan kaya. Puna fade out. Ami es. Sige, Manang. Ne, ada nagsardeng alugan. Richard, ingka kitaan. Amangan no ada dimteng nga sa nga ilay. Wananti. Doni, don, baby. Luto. Ay. Da kayo mo't gayam ti simbang pa, Romeo, Marites. Wen, Manang Virginia. Kailiw ka nga minan, manang berhinya. Uray siya hak Marites, kailiw kamutan. Day talang, taging gaita. Marites lata ti hawag mo kanyak. Ay, maanano. Kaday tati na kay Ruwama kanagan mo. Sana balay, tanapinta sa nagan. Sige, makamukalatan manang. Ato yan ti pagpalamiis. Siya akong tinangisagana. Mala, agpalamis tayo pa'y. Napintas na ito'y balayo dito Isabela, papa. Wen, iho. Katingkam gumatang kadagiti gamit iti balay, tapno makumpleton. Tulungan kayo, papa. Agyamanak, ket inton makumpleto amin na nagamit, sumarunon at ti house blessing. Wen, papa. Sige nga Rodiho, agsagana kan, tarumwar tayon kada Marita. Intay man kita iti gatangen tayo asalaset kan daddu mapay. Nakalututan, Julie. Inton sumangpat da Marites, mga danton. Imbagak nga agluto ta, iti para kadakwada. Wan Manang, day talagi dasaran ti aramidan ta, inton sumangpet da. Julie, saan ka kati ang masaksaktan? Iti anya, Manang. Gapo ta nagkinawatan ng Romeo kan Marites. Apay ko mamasaktanak. Kunaklakit din no masaksaktan ka. Nasingad kami ka ni Romeo, gapo ka ni Richard. Gamawan ka ipapanan na dayta. Saan ka kati? Anagayat kan kuana? Aklunak nga ididamo, kat sabali tinariknak para kan kuana. Nang runa pa'y, tada pa naggusto ni Romeo kanyak. Nayawawan ko dayta. Gaputa amukmet nga daanan iti asawa ni Romeo. Ngam dayjay ariknak, kat namin pinsanan anapunas, Manang. Nang runa pa'y nga rod, tanagbalbaliwan ni Marita. Sigurado ka, anapo na senteriknam kan ni Romeo? Wan Manang, kat naragsaka, gaputa nagkinaawatan dan adwa. Julie, Kat ita, imbilang ko idan, kaskamang ti pamilya tayo. nasaya at nga rod no kasta, Julie. Medyo kras ko, Manang. Talaga ginatang yu amin na nakasapulan nyo, Marita. Wen, Julie. Adak ba? Wen, Ada sige, Richardson. alwadan nyo ta saan ang magasgas. Dadalan niyo kita. Tagumatang sa bali. Gumatang kami man ti Nang sabon. na nakasapulan nyo, Marita. Wen, Julie. Sige,
Alwadan niyo, tamang ano magasgas dagita. Ni Richard dayjay, Uncle. Paglakit din tanda ni Richard. Birukan. Bridge 13, Uncle. Ulan niyo, Marita. Uhan, Julie. Sige, alwadan niyo. Tasan na magasgas. Naibaglakit din tanda ni Richard at imulong kada kami kini Romeo. Iso tinagpili iti salaset. Kat okay mo't kini Romeo. Ngamin, nalagda ka no. Tanakibiyang pay gayam ni Richard, iti day taabanag. Natural. Tasaan matasab-sabali ni Richard kada kami. Anak ni Romeo. Kat siya, imbilang ko. Talaga asimingpot kan, Marita. Juan Julie. Saan matasab-sabali ni Richard kada kami. Anak ni Romeo. Kat siya, imbilang kumatan kaspod no nga anak ko. Maragsakan ak iti dayta nang ngagukan ka, Marita. Yes, Jinky. Bridge 14. Dajinggoy na. Ayun. Ay, mangrugi man ang titrabaho. Wantes, ala. Intan, nakapalpata matan. Agboras tayo iti lubias. Wan? Ay, Jinky. Talaga ka di anaaklon mo, ti kastoy abiyag mo? Wan katsi ka? Di mo pala naklon? Naaklon ko? Sigod. Siguro. At ado atawan ti panagtalinaad mo dito'y farm ngam iti siya. Di mo pala naklon? Naaklon ko? Siguro, ado atawan ti panagtalinaad mo dito'y farm ngam iti siya. Husto ka? Ngamin, nadagdagsan ti basol ko ngam itisi ka. Ngam, kaano nga ta ang makarwarak dito'y? Orayam laang. Ngam siya, jakon pampanunutin dayta. Tatinapatig kanyak. Kat saan? Saan? Pagbaludan di ayan. Wala, tano ijay pag-isisan da kay tinidoro. Kabil-kabilan da ka pa ijay. Tatinapatig kanyak. Kat saan apagbaludan ti ayan ko? Kan may isa. Makagunayak dito ay iti kay kayat ko. Dahil lang tabawal ti cellphone, kan bawal arumwar ka iti inaladan ti kan bawal arumwar iti niya. May sapa? Kung ngay dagi mabuhay-buhay ay sini kat paipailot pa'y dagi jay ko niya. Dagi bab. Hala, hilutin mo ako. Makagunayak dito ay iti kay kayat ko. Dahil lang tabawal ti cellphone, kan bawal arumwarak iti inaladan ti farm. Talagang agpatingga aklang dito'y farm. Ala, agan-anos tayo lata. Sana bali, tagsusweldo tayo man. Husto ka, Tess. Hoy, Jinky! Tess! Oras ang titrabaho! Ito yun! Aday tanti gwardyata. Ala, intan, Jinky. Labasan. Labas ti 15. Tuwan yan na ugod dito. Dalpas. Panalpasan. Nagkanduwa nga nalapsan. Extruan. Standard ka no. Daduwa nga masublian. Nay, file mo. Nag-announce mo na rin tayo? Ay, ko na nag-announce tayo. Extruan. O, dahito nakasulat. Mabalin ti dumawat ti water. Well, nag-inom-inom ng data dito mo. Duwa kami pa. Talo kami. O, dahito dapat na lang talo po na naglalpasan. Tapos, labas. Ay, po dito yun. Already na lang titekta. Sige. Makita na. Ore siya kung timang mas Sabi mo. Ije pa file. Kaya masakol ititali dito. Uy, dahito ito pag-printan. Ay na dito. Dahito Boys in Oliver de Brig 6.
Basta dito, iba ka. Awan pa. Wah, senyora. Das kayo lagi inaro pala. Das kayo lagi inaro. Shout out kada Azun Puatan ni Reyna Lanuza Damo kasta man ng di awan tikim. watching and listening in Hong Kong. Dili kalman. Ni Mercy Sherwin, good morning kada tayo amin. Ni Lovely Rose, just subscribe. Na yung bagagsa pa yung amin watching here in Norway. Miasto Nada, Pilika. Kukut Tayupay, 3:43 EM here. Gasam. Good morning, Ma'am Bergie, Ma'am Amy, Nana Toyang ko na ni Lovely Rose. Hello, Ma'am Lovely Rose. Kumusta kayo? How are you? Nayado Hi, break pie. Break pie. Break pie ka na. Ay na, nag-imas mo tin, tapos dapat na nagas. Terapi ito ng manan. Pero may manan, gana, bigat. Gana pa kami. Paki-subscribe dahil tabarbaro nga channel tayo. Tadi tatayon to ikargati drama. Ay, sa namin mo pa magpalas to. Tuloy damdama. Parehas tayo manumagti. Dahil kaldo, kapunta na gasang imino. Gana tatay, so nagdabis ko na ano. Nagdabis ko na man ang di kalman. Tapag sampot ko pa lang man nandito. Dahil ito dyan pa kay problema. Sapay na. Ramaramon na aning no. Sapay no kumarot turela dahito kukut. Dahito nga karabukog ko. Ay, wala ta. Un man Kasama kasi yung kanapupo. ag uyo ka no pa. Sakta sa kanya. Isong amok ko no dahite permi. Amok no dahite permi. Kat na gusto pa na. Kasi kasama na. Break time pa. Ay ag crumbs. Siya gamin man ang panaas turela. Tapos ag wait, no apay mo na ito. Kumpon. Ito nga dyan, kumpon ako ano maminsan. Ayan, natanggap mo ulo no maminsan. Tama ka pang makainin mo magaminti pa. May patak. Sumarap, dito nga dyan. May dumami na. Pare nga na, agkukan, kaskastan. Asin. Buwan man lang. Tako na dangarod no maminsan. Ambot naman yung kanin. Mas stress mo lang yan.